So sa dili pata ang uluhan mga igsuon ning ato ang wali karon mao ni ang pagtugyan sa tawhanong kahuyang. Okay, mao ni atong sermon title karon. Nya sa dili pa nato ni siya tukion mga igsuon, ato sang basahon ang background nining ato ang salmo nga gibasa sa Salmo 73. Nganong ni dito ta sa 21 ngadto sa 21 hangtod sa 28. So ang background ato ning tan-awon mga igsoon, sa dili pa kita moadto sa atong pagatun-an, kinahanglan nato nga mahibaluan kung unsa ang nag-una niini tungod kay kini ang tibuok salmo mga igsoon, Salmo 73 ngadto sa 28, wala kini magsugod sa usa ka malinawon nga kahimtang. Wala kini magsugod sa usa ka kalmado nga kahimtang o mapalandungon nga kahimtang. Nagsugod kini mga igsuon dito ni Asap, no? Nga gamay na lang nga kulang nga muhukom nga ang pagkamatarong usa ka pag-usik-usik sa panahon, no? Grabe ug atong tanawon ang pagsinugdanan ani mahitugon ni Asap. Si Asap mga igsuon diha sa Biblia mao'y usa ka prominente nga Levites o Libihanon nga gitudlo ni Haring David ingon nga pangulong musikero o worship leader, no? Musikero og leader sa pagsimba, gitahod ingon usa ka musikero ug usa-usab ka propeta. Manalagna. Ang iyang grupo mga igsoon sa musika mausad ang iyahang mga anak, no? Family niya nga sa nagdala kauban na ning iyahang sa praise and worship niya. Unya nangulo siya sa pagsimba sa templo sulod sa kaliwatan o siya gipasidunggan sa pagsulat sa Salmo kapitulo 12, sa Salmo kapitulo 50, Salmo 73 o 83. So doon na siya 12 ka salmo mga igsuon nga iyang nasulat o naningkamot siya nga magkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Gihatag niya ang tanan apan sa iyang pagtan-aw lahi ang iyang perspective. Iyang gihatag ang tanan nangalagad siya sa Ginoo pero ang iyang pagtan-aw wala siya naani, wala siya nakuha, wala siya kaayuhan nga nakuha. Dili kini yano nga kabalaka kay bisan pa man sa atong kahimtang kang kita nangalagad sa Ginoo unya makahuna-huna moabot na sa atong una nga nagunsa man ko dinhi wa man koy nahimo wa koy nakuha. Una sa tanan mga igsoon ang atong pag-anhi dinhi sa iglesia naminaw ta o namati ta o nagtuon ta sa pulong sa Ginoo, no? Dili ni unsa ang material nga butang nga atong makuha kundi ang atong makuha ang espiritual nga kahibalo nga gikan gayud sa pulong sa Ginoo. Kini si Asap mga igsoon niabot na lang gamay na lang jud kay kuwa nga mawad-an sa paglaom nga magpalayo na siya sa Ginoo, no? Naningkamot siya. Gihatag niya ang tanan, no? Dili kini yano nga kabalaka sa usa ka tawo, kini usa ka huna-huna sa usa ka tawo nga gihimo na niya tanan, gihawas na niya tanan nga iyang gilauman nga dunay tugbang sa iyang gihimo hangtod nga wala na mahabilin bisang gamay sa iya. Apan subo palandungon nga niabot sa punto nga siya hapit na mawadi og paglaom. So ang Salmo 73 ngadto sa 20 atong mabasa mga igsuon, mao ni ang crisis, no? Or crisis sa pagtuo nga nahitabo sa kauswagan sa mga dautan. So nakita di ay dinhi ni Asap mga igsuon nga siya nangalagad sa Ginoo apan ang iyang makita, ang iyang kanunay nga makita sa iyang palibot mao nga ang mga dautan nga milambo, mga dautan nga nagmalampuson sa ilang mga tinguha, no? Unya ato sa makita dinhi nga ang salmista nga si Asap misugid nga ang pagtan-aw sa mga mapahitason ug dili Dios nun nga tawo. Sa ila nakita sila nagkinabuhi nga himsog. Mao ni picture makita ni Asap. Mao ni picture niya yang makita dinhi nga sila himsog unya adunahan. Nya napagi siya makita nga mayo man panglawas ni mga tawhana wa gini sila sakit, wala mga himsog gyud laktod pagkasulti, no? Unya samtang ang mga matarong iyang gikumparar. Samtang ang mga matarong nagantos o kini halos mahimong hinungdan sa iyang nakita, sa iyang pagbiya, sa iyang pagtuo sa Ginoo. So mao ni picture ni Asap, no?
Sa bersikulo 1 ug 12, si Asap nagsugod sa pagpahayag sa kinauyukan nga kamatuoran. Ang iyang gipahayag mga igsoon mao nga ang Dios maayo ni adtong putli o kasing-kasing. Apan bisan pa man niana, siya miangkon, no? Miangkon siya, mideklara siya nga kini nga pagtuo, ang iyahang pagtuo natay-og gyud sa iyahang nakita. Sa dihang iyang nakita ang daotang mga tao nga nakasinati og makanunayong kalampusan. Mahitabo usab na nato, dili sa nato kalikayan mga igsoon, mahitabo usab na nato. Nga usay maghinaligta, dili kay usahay, naghinalig gyud ta sa Ginoo apan doon natay mga pagampo, doon natay mga pangandoy nga nadugay na nato nga gipangayo sa Ginoo apan wala gyud nato pamadawat. Inumdumi mga igsoon ang atong gipangayuan tag-iya sa tanan. Inumdumi mga igsoon nga ang atong gipangayuan nasayod sa tanan. Nahibalo siya kung kanusan niya ihatag, nahibalo sad siya kung unsay maayo nga ihatag diri kanato. Ato sa makita sa bersikulo 13 sa Salmo 73, dinhi ang kahimtang aduna ang kakuyaw sa pagduha-duha. Tungod kay si Asap nakigbisog sa pagkadili kiangayon ni ining tanan. Nakita niya dili mura magkanang dili na ni sakto, dili na makiangayon, no? Nagbangutan siya sa mga nagpabiling putli sa iyang kasing-kasing o pagkinabuhi sa inosente nga naghatod lang kaniya sa adlaw-adlaw nga pagantos o pagdisiplina, pagrebuke, no? Nagkinabuhi siya diha sa Ginoo. Naghimo siya mga butang nga alang sa Dios. Apan dinhi naghatod lang kini kaniya sa iyang adlaw-adlaw nga pagantos. Mao ni iya nahitabo. Unya nakita sa niya gid disiplina siya sa Dios. Dinhi sa bersikulo 17 ngadto sa 20, mga igsoon, dinhi nausab ang dagan sa mga panghitabo. Di na bago sa paglantaw ni Asap sa dihang siya miduol sa Dios. So unsay kulang di atong mga nangagi niya, kita siya nga unsa naman yung mga dautan ni lambo man, no? Ako diri wa man gyud, puro man ni kasakit ako. Pero diha sa bersikulo 17 ngadto sa 20 na usab ang dagan sa iyang kinabuhi. Unsa iyang gihimo? Miduol siya ngadto sa sanktuaryo sa Dios aron sa pagpangita sa balaang pagsabot. So niduol siya sa Ginoo, nangayo siya nga pasabton siya sa Dios niining mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Diha sa presensya sa Dios. Iyang naamguhan mga igsoon ang kauswagan sa mga dautan nga temporaryo lang di ay. Gipasabot siya sa Dios nga kana sila milambo apan sama ra kana sila sa sagbot nga imong makita karon ugma nangalaya ug dauban. Nakita niya unsa day katemporaryo lamang ang mga kaayuhan ug mga kalampusan nining mga tao nga wala mo ila sa Ginoo. Ang ilang daw nga mahimayaon nga kinabuhi sa katapusan nabutyag nga ingon nga usa ka lumalabay lamang nga damgo nya kini mahanaw sa diha nga ang Dios magpahigmata kanila. Gipasabutan na mga igsoon nga gipakita sa Dios, gipaamgo sila sa Dios nga kanang inyong mga gipanghimo, kanang inyong mga binuhatan, wala mo mutuo sa Dios, wala mo magsalig sa Dios, kundi nagsalig mo sa inyong kahinguhaan o resources o bahandi o accomplishment o unsa na ng mga inyong gigunitan karon, no? So napahigmata kining mga tawhana mga igsoon, gipahigmata sila sa Dios. So dinhi sa atong pagpadayon, sa atong pagtuon ini nga basahon sa Salmo, dirita mo arita di sa ato ang bersikulo 21 ngadto sa 28 sa maong kapitulo gihapon. So atong makita nga dunay tulo ka pagtulun-an nga atong tan-awon sa kinabuhi ni Asap. Ang una mga igsuon ang pag-angkon sa atong kakulang. Mao na atong pagtulunan nga atong tukion karon, no? Kinahanglan ang pag-ila o pagsugid ngadto sa Dios sa atong kakulangan. Ang ikaduha, nagunit luyo sa atong kakulang. Tinuod na, ang nagunit luyo sa atong kakulang mga igsoon, mao ni ang bugtong paglaom luyo sa ato ang kahimtang. Nasayod na ta, kinsa ang nagunit. No? Ang ikatulo, ang nagsangkap sa atong kakulangan. No?
Ang mahinungdanon mao ang pasalig sa Dios sa iyang pagsangkap sa atong kakulangan. Niingon ang Ginoo sa iyang pulong, unaha pagpangita ang akong gingarian o ang akong katarong. Kay kining tanan nga nagkulang sa inyong kinabuhi, ako nang ihatag ninyo. So nagkulang. Sa ato pananay gihatag ang Ginoo nato. Wala mahitabo sa atong kinabuhi nga gikan pa sa atong pagkatao ning kalibutan na nga walay gihatag ang Dios diri kanato. Ang unang gihatag sa Dios diri kanato ang atong kinabuhi. Di ba? Ang atong kinabuhi nga ato ang napahimuslan sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na. Ang ikaduhang gihatag sa Dios gawa sa atong kinabuhi mao ang atong kapangihuhaan, atong mga resources. Sa atong pagingon sa Ginoo nga unaha pagpangita. Kay ang tao, mga igsoon, nature sa tao, wala mangita sa Dios. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Ginoo. Walay bisan usa nga mitan-aw sa Dios, walay bisan usa nga miduol sa Dios, ang tanan mitalikod sa Dios. Kay ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Ginoo. Mao na yung Ginoo, unaha pagpangita. Kay usahay kita mga igsoon mangita tagmayog sulbad sa atong solusyon hantud nga wa na tay mahimo moingon na lang kita magampo na lang ta. Wow. Last resort ang atong pagampo. Last resort ang Ginoo. Nga unta mao'y unahon nato sa panahon sa atong panginahanglan, no? So ang bersikulo 1 diri sa 63 nag-ingon sa dihang na sakit ang akong kalag, sa dihang mibati o kangut-ngut ang akong kasing-kasing. Makita na to unsa pagka ang kahimtang nining maong ni Asap mga igsoon, no? Kini iyang mga pulong sa bersikulo 21 usa kini pagkumpisal, usa kini ka pagsugid, no? Ni Asap nga ang kasakit sa kapaitan nagpasabot nga kining maong kapaitan usa ka hinay-hinay nga hilo sa ato ang kinabuhi. Kung modil ta na mga igsuon, satol kay na, hilom kay na, nga maunay makapukan, o mauna kay makapawagtang, o makapawagtang yun sa ato ang pagtuo diya sa Ginoo, o atong pagsalig sa Dios. No? Mauna gingon din na, nga, usa kini kahinay-hinay nga hilo sa ato ang pagtuo. No? Nagsugod kini kung atong itandi ang atong dili makita nga mga pakigbisog, ngadto sa uban nga makita nga mga kalambusan. Of course, ang mga tao, ang mga kaigsuunan, dili kakita sa atong pagpaningkamot. Dili nila makita ang atong panagbisog. Dili makita ang atong mga tinguha o atong mga desires sa atong kinabuhi, dili na makita. Only God knows. Pero atong itandi sa atong mga nakita, mga igsuon, wow, nindutan nila o BYD. No? Wow, iPhone. Oh. Wow, ay na lang. Masinata. No? Mao na usay mga igsuon, mao ni na makapukan, mao ni makapahinay ug makapawagtang sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Magsugod gyud kini kun itandi nato ang atong dili makita nga pagkigbisog ngadto kanila. Moingon ta nganong gipalambo man na sa Dios nga kanang tawhana kuan man na siya, tao man na, no? Sa wala pa makaplagi sa salmista ang kalinaw, iyang gipadayag sa bersikulo 21 mga igsuon, nga siya nabilanggo o nahikot, nabilanggo siya sa usa ka kahimtang sa pangabubuho. So atong kita dinhi nga iyang gitandi ang iyang gihimo ngadto sa uban, dinhi siya nabilanggo nining gitawag og pangabubuho. Nasina siya. Nasina siya sa unsa ang naa sa uban. Kung unsa ang iyang nakita sa mga dautan nga daw sayon ug malipayon sa ilang mga kinabuhi. Pero kung atong timbang-timbangon ang atong kinabuhi mga igsuon, base sa unsay naa sa uban, musampot gyud kini sa dili maayo nga resulta o ang atong kasing-kasing magbaton og kaligot-got, di ba? Ngano man nga daghang kitang ngano man, no? Ngano, no? Dili maayo ang resulta. Kining kapaitan nagbuta ka nato, mahimo kitang buta Ginoo sa gikan sa gibuhat sa Ginoo kanato mga igsuon sa panalangin sa Dios ug nagdaot sa atong espirituhanong panglantaw.
Dako kay ni siya og damage sa atong kinabuhing espirituhanon. O kini mag-ila ug magpadayag sa atong espirituhanong pagkabuta. Makita nimo ang mga tao. Ang bersikulo 22 nag-ingon, ningon gid si Asap mga igsoon, ako buang-buang ug walay alamag, sama ako sa usa ka mananap nganha kanimo. Giingon niya ngadto sa Dios. Ngano man, tungod sa iyahang gipakita ngadto sa Dios, wala niya makita nga ang panalangin anaak kaniya. Una siya, leader siya sa praise and worship mga igsoon, ug siya gipili ni David nga mo'y mangulo sa paghala dito sa templo. Ang buluhaton gibaliwala niya. Nag-focus siya sa mga butang nga wala niya. Kung mo-focus lamang kita sa atong temporaryo, yutan-on nga kahimtang mawala ang atong espirituhanong panglantaw, ug muliho kita nga daw sama sa mga mananap. No? Bati gid ang resulta. Maglihok na nga sama sa mananap nga makaabot lamang sa unsay anaa sa tubangan, walay mahangturong pagsabot ug walay paglantaw sa unahan. So kanang hayop mga igsoon, kani nagsalig lang ning ang mga hayop, nagsalig lang ni silang instinct, no? Wa na sila iglantaw og future. Wa na sila maglantaw unsa ugma. Ang ila ra nakita karon mao na ang hayop. Mao nagiingon ni Asap nang ako karon ako buang-buang ko mura ko hayop. Kaya nga akong gitan-aw ang ako rang nakita. Wala ko maglantaw sa unahan. Ang tinuod nga espirituhanong pagkaayo magsugod lamang kung kita mohunong na pagtudlo o pagpunting ngadto sa kalibutan. Gusto ko ana, ganahan ko ani, ako na. Magsikag tudlo sa mga kalibutanong mga butang mga igsoon. Hinuon mo kumpisal sa atong kaugalingon sa ato ang mga blind spots. Daghan matag blind spots mga igsoon. Dili nato makita ba kung unsa gid ang gibuhat sa Ginoo. Nya usahay di sa taganahan mo tan-aw. Di ba? Busang unang lakang sa espirituhanon. Kauswagan mao ang hingpit nga pagka matinod-anon, no? Na sa awit. Kinahanglan isugid nato sa Dios kung unsa ang atong gipangabubuan. Naunsa ta pagkasagmuyo nga mahimo kanatong walay alamag sama sa mananap. Kung unsay atong gibati ni higayuna mga igsoon nga puro kasina, puro ka gatan-aw o mga butang nga materials, isurrender na nga to sa Ginoo, Lord, dili na mao ang akong gikinahanglan. No. Gisulti ni Asap kining tanan, ang mananap, ang kapaitan, ang labing ngilad o labing dili maayo nga bersyon sa iyang kinabuhi kung kinsa siya. Ug dayon mga igsoon nahimo nakita nato nga adunay kausaban ang tanan. Ang matinud-anon nga pagsugid sa Dios sa atong pagduha-duha, usa ka kinahanglanon kay nga lakang sa pagpahiuli sa ato ang pagtuo. Kung imong mabatyagan mga igsuon nga ang imong pagtuo murag gamay na lang o dili gyud hugot ang pagtuo sa Dios, balik ngadto sa Dios nga nagpakita nga ang espirituhanon nga pakigbisog dili katumbas ug dili rason nga atong biyaan ang Ginoo. Dili nato angay pangluoran ang Ginoo kung wala tanang mga butanga mga igsoon. Kaya ang Ginoo mao naghimo niya ng tanang butang. Mawa na ko ang tanan, ayaw lang ang Ginoo. Mao nay ato ang makita. Di gadala na nato sa ikaduha nga punto nga nagingon diha. Ang naggunit, no? Ang naghupot or nagunit luyo sa ato ang kakulang. Kini ang bugtong paglaom luyo sa atong mga kakulangan mga igsuon. Nga ang Dios wala gyud mohunong. Nagpadayon gyud siya pagunit kanato. No? Bisan pa sa una. Salmo 73:23 nag-ingon din ha. Bisan pa ni ana ayang gibuhat niya sa bisan pa ni ana ako ani agihapon uban kanimo gikuptan nimo ang tuo nakong kamot, di ba? Unsay nahitabo ni Asap, halos mawad-an na siya og pagtuo, mawad-an na siya sa pagsalig sa Ginoo kay iyang nakita ang mga daotang tao, ang mga makasasala, ug uban pang walay Dios nga nagmalampuson. Apan gipakita sa Dios sa dihang pagduol niya sa sanktuaryo sa Dios, gipakita sa Dios nga kining tanan mahanaw.
mga laglag. Ang iyang kanunay nga presensya o ang pagkausab sa punto dinhi sa makita nato sa bersikulo 23 mao ang pulong nga bisan pa ni ana. Ang gipasabot ni ana sa atong kinabuhi bisan unsa ka kadautan mga igsoon adunay paglaom nga ang banag-banag sa paglaom moabot sa imong kinabuhi. Nga mao ang Dios nga buhi. Bisan pa sa kawalay tarong nga huna-huna ug kapaitan ni Asap o ang salmista, nahibalo ba mo nga wala gyud mo biya niya ang Ginoo? Kung ingon ni ana ang iyang gihimo o atong nabatyagan nga aduna sa tay nahimo nga sama ni ana, hinumdumi, wala gyud mo biya niyo ang Ginoo. Gigunitan mo gihapon sa Ginoo sa iyang tuo nga kamot. Kay balo ba mo og moingon gani og right hand power? Nagrepresenta og power o kita gunitan ta sa Ginoo sa iyang tuo nga kamot, ang iyang gahom mo ay gigamit sa pagunit sa atong tuong kamot. Inumdumi mga igsoon, ang Ginoo mapuangoron nga nagkupot ka nato pinaagi sa iyahang tuong kamot. O nagpahinumdum ka nato nga kita wala gayod mag-inusara bisan pa sa atong mga pagduha-duha. Akong balikon. Ang Ginoo mapuangoron nga nagkupot ka nato pinaagi sa iyang tuong kamot o nagpahinumdum ka nato nga kita wala gayon maginusara bisan pa sa atong pagduha-duha sa Dios ug niya. Hallelujah. Si Asap wala gayod mga igsuon. Ang pulong nga padayon naghulagway kini sa usa ka wala gayud maputol nga relasyon. Nagpadayon nga kahimtang dili kini usa ka butang nga nagsugod sa igayon nga gipauswag ni Asap ang iyang pamatasan. Wala ni moabot ni Asap ang pagunit sa Dios kaniya nga nagpaabot nga siya mausab ang iyang pamatasan apan usa kini ka butang nga anaa sa tibuok panahon sa iyang kinabuhi o sa atong kinabuhi. Wala ni magpaabot ang Dios nga tagaan ti ka sa imong gipangayo, panalanginan ti ka kun mabutan ka na kanus apa ka. Mao na ipangutana. Mao na gipamatudan sa Dios mga igsoon nga bisan pag unsa imong kahimtang karon hinumdumi nga wala gyud biyae, wala ka biyae sa Dios. Si Asap mga igsoon ang salmista, wala siya nagunit sa Ginoo. Ang bersikulo wala mag-ingon nga ang Dios mapailubon nga maghulat kang Asap nga mupuyo ug mukabot sa hustong paagi. Kini nag-ingon nga sa tanang panahon, sa tinuod nga panahon ug bisan pa sa unsa ang iyahang kahimtang gigunitan siya sa Dios. Kung unsa ang gibuhat sa Dios ngadto ni Asap, ingon usab ang buhaton sa Dios diri kanato. Busa walay luna mga igsuon ang ato ang pagawagtang ag paglaom nato sa Ginoo. Ang hulagway sa pagunit sa Dios kamot ni Asap sama sa usa ka ginikanan, no? Ang pagunit sama sa usa ka ginikanan ngadto sa gamay nga bata. Kay balo dunay bata dagan na may mga minyo siguro dinhi. Di sa siguro ni mga dalaga gulitaw ra nanay mga minyo, no? Magunit ta sa atong anak, di ba? Gunitan ginato ang kamot. Mahadlok tag mo kalit og labang. Puno sa pagmahal o puno sa pagpangga. Mao ni ang hulagway sa pagunit sa Dios kanato mga igsuon. Sama sa pagunit niya sa usa ka gamay nga bata o usa ang pagunit niya sa usa ka rescuer nga nagluwas sa usa ka tawo nga hapit na malumos. Ingon ana ang Ginoo dili gyud niya buhian. Dili kita niya buhian. Samtang si Asap anaa sa iyang grabe nga kadaot, grabe nga kahimtang ang iyang pangatarungan, may mga kalabutan sa bahin sa iyahang palibot nga mingit-ngit samtang siya naglihok sama sa usa ka mananap ngadto sa Dios nga iyang gialagaran, iyang gipakita, iyang kinaiya ngadto sa Dios. Ang kamot sa Dios bisan pa ang iyang sa iyang gibuhat, ang kamot sa Dios nagtabon sa iyang palibot. Sa miaging mga salmo mga igsoon, sa Salmo 139, giingon dito nga ang Dios nagpanalipod sa atong atubangan, nagpanalipod sa atong luyo, unya ang tuong kamot nagpandong sa atong ibabaw. Unsa ka safety ang atong kinabuhi diha sa kamot sa atong balaan nga Dios.
Ingon ni ana mga igsoon atong kinabuhi, wala ta pasagdi sa Ginoo. Busa dili kita angay nga mabalaka, ilabi na gyud ko na nakasakahimtang nga sa imong makita nga wala nakipaglaom. Naara na di sa atong hunahuna mga igsoon. Kuhaan na imong hunahuna nya tanawa ang imong kasing-kasing kinsa ang nagpuyo diha. Kung tinuod ka nga Kristohano, nidawat ka ni Ginoong Hesus nga mahimo nimong personal nga manuluwas og Dios imong kinabuhi. Anaa ang balaang espiritu sulod sa inyong mga kasing-kasing. Dili na kinahanglan ninyong isulti doon kinasayod na siya sa imong kahimtang. Dili ka angay manluod tungod kay ang pinakabililhon ug gamahanan nga Dios anaa kanimo. Ug ang deklarasyon ni Asaph mga igsoon, pagingon niya bisan pa, no? Wala siya buhi wala buhi sa Dios ang iyang kamot bisan pa nawala ang iyang pagkupot ngadto sa Dios. Kay usay maingon man ta, Lord, mugunit ko nimo. Nindot man, Lord, mugunit ko. Mangutan nako pila ka oras ang imong paggunit. So ila kag gabitay ka gunit kag pisi, pila ka oras ug di ka mahagbong. Dili ka butog oras mga igsoon, wa na natagak na ta. Mao na nga mahinungdanon kun mugunit ka sa Dios, sangpit sa Dios, Lord, guniti ko. Nya nakanindot lang kay kung gunitan ka ni Ginoong Hesus, dili lang usa ka kamot, kun dili duha ka kamot. Plus ang Dios nga Amahan mo apil pagunit upat ka kamot sa matag usa ka nato. Ingon ni ana kadako ang pagmahal sa Dios diri ka nato ang atong ka-safety. Ang grasya sa Dios mao nga siya nagkupot kanimo sa wala pa nimo mahibaw igiunsa nimo siya pagkupot. Nagunit na di siya daan. Nagampo pa lang ka moing ka, Lord, guniti ko, gigunitan ka na. Wala pa nimo malitok. Ang bersikulo 24 nagingon, ikaw magmando kanako pinaagi sa imong pagtambag unya dawaton nimo ako sa himaya. No? Nindot kay ni siya nga bersikulo. Ang Dios nagmando, ang Dios nagmando kanako pinaagi sa imong pagtambag. So muhatag nato og counsel o pagtambag ang atong Ginoo, no? Nya dili lang kay nagtambag siya nato. Iya tang gitambagan, unya iya pagitang gidala sa unahan didto sa iyahang himaya. No? Duha ka bahin ato makita dinhi ang karon nga giya. Ang umaabot nga himaya, no? Pareho nga gihuptan sa Dios ang usa. Ang implikasyon dinhi nga si Asaph wala lamang magisgot bahin sa pagkaluwas gikan sa dili maayong kahimtang. Nagisgot siya bahin sa nagpadayon nga relasyon sa Dios. Una, gigiyahan siya karon, no? Ikaduha, nakadawat siya sa himaya sa ulahi. So sa ato pa ang Dios nagiya kaninyo o nagiya kanato karon kay kita padawato niya sa himaya sa umaabot nato nga kinabuhi. Wala pa niya pasagdi. Mao nga dili kini usa ka higayon nga ang Dios nangilabot sa atong kinabuhi. Kini ang tibuok niyang kinabuhi, kini ang tibuok natong kinabuhi nga gikuptan sa samang mga gamahanan nga kamot. Gikan karon higayon na hangtod inigabot sa himaya nga naghulat kanato sa pikas bahin. Unsa nang pikas bahin? Mao na ang atong ikaduhang kinabuhi diya sa eternidad. Apan samtang ni apati din mga igsoon, gikuptan ta sa Ginoo. Amen. Gikuptan ta sa Ginoo. Ang matinud-anon nga paggiya sa Dios dili lamang mugunit sa atong mga kamot. Siya nagiya kanato uban sa iyahang tambag. Dili kinahanglan nga magsalig kita sa dili lig-on nga kaalam sa kalibutan aron makapadayon. Ang atong sa atong mga pagsulay siya nagsaad nga kini nga giya mudala ngadto sa usa ka mahimayaon ug walay katapusan nga padulngan. Unsa man ang walay katapusan nga padulngan? Mao na ang eternidad mga igsoon. Eternity, no? So unsa may ato makita dinhi nga pagtulon-an, nining mao ang atong gitun-an karon mga igsoon. Kinahanglan
Kinahanglan natong pulihan ang kalibutan ng pagtandi sa kasiguruan ngadto sa pagkupot sa Dios sa atong kinabuhi. Akong balikon, kinahanglan natong pulihan o ilisan o kuhaon ang kalibutan ng pagtandi sa kasiguruan ngadto sa pagkupot sa Dios sa atong mga kinabuhi. Kung naglantaw ka sa mga kalibutan ng butang nga sa imong pagtuo mo'y maghatag og seguridad sa imong kinabuhi, buhi ina. Buhi ina. Kaya ang Diyos ra ang mag-provide nimo kung unsa man ang imong panginahanglan. Sa panahon sa mga naka sa kabalaka, naglibog ka unsa imong buhaton. Mga igsoon, ang pulong sa Dios naghatag og bugtong tinuod nga giya. Mao na nag-guide nato ang iyang word. Mao na nga gingon ang pulong nga uban kanimo. Nagpasalig sa mga magtotoo nga ang presensya sa Dios walay hunong, bisan kung gibati niya nga naa siya sa layo. Ugi kami bati ka ang Dios sa layo, anaa kanimo ang Dios. Naggunit gihapon kanimo. Ang Dios nga naghupot kanimo sa imong tuo nga kamot, nagsimbolo sa iyang aktibo nga papel sa pagpugong sa espirituhanon nga pagkahulog. Akong balikon. Ang Dios nga naggunit o naghupot kanimo sa imong tuo nga kamot, nagsimbolo ka na mga igsoon sa iyang aktibo nga pagpangilabot o iyang papel sa pagpugong sa atong espirituhanon nga pagkahagbong o pagkahulog o kapakyasan. Ingon ni ana, paghatag og kalig-on. Ang tambag sa Dios naghatag og direksyon alang sa dili masabtan nga mga panahon nga nagpasabot nga ang tinuod nga kinaadman nagagikan sa pagpangita sa iyang tambag imbis nga mosalig sa pagsabot sa mga tao. Tambag sa mga tao, ang saan nga dadon ako sa himaya, ang pagbalhin o pag-usab nagpunting o nagtudlo gikan sa yutan-on nga pagkigbisog sa kasiguruan sa kinabuhi ngadto sa presensya sa Dios. Kini ang bugtong paglaom mga igsuon nga ang Dios naggunit luyo sa ato ang kakulang. We are not perfect, no? Dako kayo ang kakulang sa atong kinabuhi. Apan hinumdumi nga nagunit luyo sa atong kakulang wailain ang Dios. Di na atong makita ang ikatulo nga pagtulunan mga igsuon nga nag-ingon. Ang nagsangkap sa akong kakulang. Ang mahinungdanon mao nga ang atong makita dinhi. Ang mahinungdanon mao ang pasalig, dili pagsalig, kundi ang pasalig. Nagpunting na nga to, nagtudlo na nga to sa Dios kanang apulo nga pasalig. Kung moingon tag pagsalig ato na nga to sa Dios, apan og moingon ka dig pasalig, iya na sa Dios, diri ka nato, iya nang pasalig nato, nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya pagabiyaan hangtod sa kahangturan. Ang pasalig sa Dios sa iyang pagsangkap sa atong kakulangan. Mauni na kanindot. Bersikulo 25 ningon, kinsa man ako nga anaa sa langit, gawas kanimo. Ug walay bisan unsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gitinguha, gawas kanimo. Dinhi gayon na mga igsoon na higmatan na si Asap, ang salmista, nga iyang nakita nga wala siya'y lain nga gipangandoy bisan dito sa langit kundi ang Dios. Wala siya lain gipangandoy dinhi sa atong gipuyan nga kalibutan ibabaw sa yuta gawas sa Dios. Ingon ni ana ang pagkausab, ang pagkabalisi ang kinabuhi. Ang maong bersikulo naghulagway sa langit ug sa yuta. Ang duha kakilid sa tanang mga butang nga anaa ug si Asap nagngalan niini nga mao ang Dios nga anaa sa duha, langit ug yuta. Ug siya moingon, kinsa may ako sa langit kundili ikaw. No? Mao ni giingon ni Asap. Bisan pa sa yuta, wala siya ay lain nga giangkon kundili anaa ang Dios. Atong tan-awon mga igsuon kining lamentation. Unsa giingon dinhi sa lamentation o mga pagbangutan kapitulo 3:24. Nag-ingon dinhi mga igsuon, mao ni ang mga susama nga bersikulo usab sa atong gitakol dinhi ni Asap. Ningon dinhi sa pagbangutan 3:24 nag-ingon ang Ginoo
Excuse me. Ang Ginoo mao ang akong bahin. Nagingon ang akong kalag, busa naglaom ako kaniya. Unsa nagingon dinhi kang Asap matud pa niya, ang Ginoo mo'y ako ang portion. Mo'y akong bahin. Nagingon ang akong kalag, busa naglaom ako sa Dios. Klaro ug tataw kayo. Salmo 16 versikulo 5 nagingon, Ginoo, ikaw lamang ang akong bahin, ikaw lamang ang akong portion ug ang akong kupa. Ikaw ang naghatag og kasiguruan sa akong bahin. Ug walay lain. Tungod kay si Asap wala man mag-ingon nga ang Dios ug ang iyang paborito taliwala o sa iyang kapilian. Wala siya moingon nga ang Dios mo akong gipili. Ganangita siya doon sa kapilian. Paniyang gideklara mga igsuon nga walay kapilian dito sa langit kundi ang imong dawaton, ang imong kuhaon, ang imong gikinahanglan mao lamang ang Dios. Dunay nang utanan nako nga asa man ka gusto, impierno langit. Siya langit gyud. Ingon sa kusa, adili oy. Asa man gusto nimo impierno wa? Ya dili. Ug asa si Kristo adto ko. Safe kay nga tubag. Ug asa si Kristo adto ko, tuwa ko. Kay magunsa man ang langit ug wala si Jesus Christ didto. Ug niya dinhi Jesus Christ yan dita dinhi. Apart from him, what ay mahimo? Hingpit nga katagbawan diha kaniya diin ang mga salmista nagkaabot sa punto sa hingpit nga pagtugyan silang kinabuhi ug pagsimba sa Dios. Siya nakaamgo nga wala yutanon nga kabtangan o sirkumstansya nga makakompetensya sa kalipay diha sa pagkaila sa Dios. Ang tinuod nga katagbawan makaplagan lamang dili sa kadagaya sa mga butang kundi diha lamang ni Ginoong Hesus. Amen. Anha nato makitaan mga igsoon ang tinuod nga kadagaya sa panalangin. 26 bersikulo nagingon, ang akong unod ug ang akong kasing-kasing maluya apan ang Dios mao ang kalig-on sa akong kasing-kasing ug ang akong bahin hangtod sa kahangturan. Maluya man ang akong kasing-kasing, ang akong unod apan ang Dios mao'y kalig-on sa ako ang kasing-kasing. Mao'y akong bahin hangtod sa kahangturan. Mao ni kini nga punto mga igsuon mao ni nagbag-o sa tibuok nga tudling o sa mga sitas nga atong gibasa. Dinay mga igsuon si Asap wala lang moingon ang Dios nagkupot kanako. Ang Dios nagtultol kanako. Ang Dios midawat kanako ngadto sa himaya. Wala siya moingon ni ana apan siya nagingon ang Dios mismo mao ang akong kaayuhan. Wala siya mo point og himaya, wala siya mo point og kadaugan. Ningon siya, ang Dios mao ang akong kaayuhan. Ang Dios mismo mao ang akong kabilin. Ang Dios mismo ang akong bahin, ang akong portion. Ang Dios mismo, matod pa sa salmista, ang Dios mismo igo na. Enough is enough. No? Kung naay Diyos sa itong kinabuhi. Specific kayo ang nagpaila ang salmista sa Diyos nga sa iyahang bahin hangtod sa kahangturan. Iyang gipakita nga ang Diyos mao iyang bahin ug walay makakuha nini. Kung atong hinumduma ug atong makita sa unang tugon mga igsoon sa karaang panahon o unang panahon, ang usa ka kabahin nagtumong sa usa ka kabilin sa yuta o mga butang nga nagsiguro sa kagmaon sa usa ka tawo. Bisan karon naa man ni gyapon nato ato man ning gi-practice nga kani ako ning ibilin sa akong mga anak, ako ning ibilin sa akong pamilya, ako ning ibilin sa akong mga apo. Naatay mga propriedad, mga igsoon o property o mga assets ang atong ihatag nato sa ato ang mga pamilya alang sa ilahang kaugmaon. No? Mao ni ang gitumong dinhi sa iyang bahin, ngingon dinhi sa karaang tugon. Yuta, mga butang, nagsiguro sa kaugmaon sa katawo. Pinaagi sa pagtawag sa Dios nga iyang bahin, ang salmista nagpahayag nga samtang, dinhi gipahayag usab sa salmista mga igsoon, nga samtang ang yutanong bahandi
kahimsog, pisikal nga lawas, dili kalikayan nga madunot og mapakyas. Ang walay katapusan relasyon uban sa Dios mao'y usa ka luwas nga bahandi nga dili gayud mawala o dili gayud malaglag. Mahinungdanon kayo. It's not our religion, it's our relationship ngadto sa Ginoo. Mao nay dili gyud mawagtang mga igsoon. Ang 27 nagingon kay tanawa, sila nga nagpalayo kanimo nangahanaw, gilaglag nimo silang tanan nga malimbungon kanimo. 28 nagingon, apan alang kanako maayo ang pagpaduol ngadto sa Dios. Ang Ginoo nga Dios gihimo nako nga akong dalangpanan aron isugilo nako ang tanan nimong mga buhat. Dinhi nausab ang pagtan-aw sa salmista mga igsuon. Nga sa iyang pagtan-aw nagbalambuon ang mga tao nga wala makaila sa Dios sa mga dautan. Apan dinhi iyang gingon nila sa bersikulo 27, tan-awa sila nga nagpalayo kanimo nangahanaw. Mo gipasabot ang mga tao nga walay Dios nangahanaw, imo gilaglag nimo silang tanan. Ang mga malimbungon kanimo. Nakita niya ang iyahang tinguha sa miagi sa diha pa siya sa maong kondisyon ang mga butang, ang mga kalampusan, ang mga kadaugan, ang mga material nga butang. Nakita niya nga mo'y nakahatag niya kasina. Apan dinhi iyang nakita mga igsoon nga kining tanan mahanaw lang. Mahanaw ang tanan. Apan yung siya, apan alang kanako maayo ang pagpaduol ngadto sa Dios. Ingon man usab kanato. Lain-lain lang siguro ta og mga pagsulay sa atong kinabuhi. Na trabaho naglisod ta, no, sa atong pag-eskwela, sa atong negosyo, naagi na siya problema, no? Kay kanang problema mga igsoon kauban na sa ato ang pagpuyo din sa kalibutan, no? Ug nila pa kana kun mga tawo ay problema kanang naadihang mga grasa, taong grasa nas daan. Wa na sila problema, no? Wa gani sila problema ilang gihugaw-hugawan ang ilang lawas. So magitan mo wala gani sila problema, pero kita mga igsoon, prone kay tana. Labi na gyud ato sang sakyan. Hinumdumi nga ang problema mga igsoon, nanay solusyon gibuhat ang Ginoo, giandam ang Ginoo para kanatong tanan. Mao ni nakanindot sa mga Kristohanon. Ningon siya, maalang nako maayo ang pagpaduol ngadto sa Dios. Ang Ginoo nga Dios gihimo nako nga akong dalangpanan. Naikanta bitaw nga dalangpanan ka, di ba? Familiar kay nako nang kantahan mga igsoon usahay sa una pagka primero ginakong dungog na nakahilak gyud ko kay wapa man ko modangop atos Ginoo, no? Pero pagkadungog na nako nga nidangop nako sa Ginoo, wa na gyud nihilak na gyud kog samot. Kaya ako nakita ang kamatinud-anon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pagkaduol maayo kay ang Dios nga haduol mao ang atong bahin, mao ang atong portion. Ang pagkaduol dili lamang usa ka makapahupay nga pagbati, kini mao ang pagkaduol sa usa nga mao ang atong kabilin. Pagpaduol nato sa Dios, siya ang atong kabilin, siya atong dalangpanan, siya ang atong kusog, siya ang atong kaugmaon ug atong walay katapusan nga bahin sa atong kinabuhi. He is our portion forever. So nakaawit, di ba? No? So alang sa mga Kristohanon mga igsoon kini nahimong mas klaro diha kang Hesus. Naklaro na to, makita na to diha sa gibuhat ng Ginoong Hesus sa krus. Si Hesus nawad-an sa tanan aron kita makadawat sa Dios mismo. Iyang gisalikway ang iyang gingharian, iyang gibiyaan iyang gingharian ug iyang giatubang ang kamatayon ug pag-antos aron kita makadawat mismo sa Dios. Siya gihubuan, gibiyaan o gihukasan aron ang mga makasasala nga sama kanato madala duol kaniya. Nabanhaw siya pag-usab aron ang atong kabilin dili mahimong temporaryo kundi mahimo kining walay katapusan nga kabilin tungod kay ang maong kabilin mao si Ginoong Hesus, si Kristo mismo ang maong kabilin nga iyang gihatag diri kanato. Diha kang Kristo mga igsoon, dili lamang kita makadawat og kapasayloan gikan sa Dios. Atong gidawat ang Dios isip atong amahan. Si Kristo isip atong manuluwas, ang Espiritu Santo isip atong magtatabang ug ang kinabuhing dayon isip atong kaugmaon. Mao nay nakanindot. Mubati ka man og kaluya. Ilabi na ang imong espirituhanon o physical. Ang imong kasing-kasing masulubon. Mga igsuon, muduol ka diha sa pagampo sa Dios. Sa mga maayong butang nga imong gitinguha.
iduol sa Dios apan labaw sa tanan, pagampo sa Dios nga tudluan ang imong kasing-kasing sa pag-ingon, ang Dios mao ang akong bahin hangtod sa kahangturan. Ang tinuod nga kalipay makaplagan sa paghimo sa aktibong desisyon diha sa pagduol sa Dios. Pinaagi sa pagdangop diha kaniya, kita mausab gikan sa pagka reklamador magyud kay tagyud, no? Natural man sa nato. Pinaagi sa pagdangop diha kaniya, kita mausab gikan sa pagka reklamador bahin sa atong mga kahimtang ngadto sa pagpahayag sa iyang kahibulungan nga mga buhat. Imbes magsikit nagreklamo sa atong kahimtang, tan-awa kun unsa ang gibuhat sa Dios sa inyong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, aron imong makita kung unsa kadako ang gugma sa Dios diri kanato. Iyang mga binuhat gikan sa abog, gipakamatyan sa Dios, gipangamatyan na Ginoong Hesus aron lamang kita mahibalik ngadto sa Amahan. Tao nga makasasala gikan sa abog, iyang giluwas aron mahimong matarong ngadto sa mata sa Dios nga Amahan. Ang tinuod nga kalipay mga igsoon makaplagan sa paghimo sa aktibong desisyon diha gayud sa pagduol sa Dios. Pinaagi sa pagdangop diha kaniya, kita mausab gikan sa pagka-reklamador. Ug daghan pang mga batasan nga ato ang nahimo mga igsoon nga wala gayud mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Hinlui kana pinaagi sa pagampo o pagsurrender ngadto sa Dios ug pagpahayag sa iyahang kahibulungan nga mga buhat. Sa dihang ang yutang saad, nabahin taliwala sa mga tribo sa Israel, the promised land mga igsoon, ang tribo ni Levi, kani si Levi mga igsoon, mao ni sila ang gipili sa tanan nga mga Jew nga mahimo sila na ang family of priests. Mga pari ni sila mga igsoon. Mao na nga walay lain nga pari nga muhatag og sakripisyo dito sa templo kundili nagagikan sa pamilya sa mga Levites. Mao ni sila nga mahog din nato nga ang mga saserdote, ang mga pari naa diha nahisakop sa maong pamilya. Diin usab nga ang atong gisugutan nga kini si Asaph nga salmista mga igsoon, ana usab siya nahisakop sa pamilya ni Levi. Mga pari. Si Asaph wala siya makadawat og yutang panulundon. Wala siya bahin nga yuta mga igsoon. Inunoa, gisultian sila sa Dios ang mga Levites. Ako mao ang inyong bahin ug ang inyong kabilin. Wala sila sa tagaig material nga butang. Apan ang gihatag sa Dios, ang Dios mismo mao'y gihatag niya ngadto nining Asaph ug sa uban pa mga Levites mga igsoon. Numeros 18:20 nag-ingon, ug ang Ginoo miingon kang Aaron ang igsoon ni Moises, sa ilang yuta ikaw walay panulundon, bisan diha kanila ikaw walay bahin. No? Wala gid ay bahin. Unsa may sunod ningon, ako mao ang imong bahin ug ang imong panulundon diha sa katawhan sa Israel. Unsa kanindot mga igsuon nga naatay daghang mga material nga butang. Una-una sa usa ka butang ug na kay gipangandoy, balik ta sa ay na lang sa iPhone, no? Di ba daghan ng iPhone, unsa to nagsugod ang iPhone? 1 2 3 4 5 6 7 8, no? Nana gani ka na mangita na sa karin na sa dako. Susa nagpakita lang nga wala tay katagbawan, gusto na to maangkon ang tanan. Apan ang atong gusto maangkon mga igsoon, tanan mahanaw, tanan mga wagtang ug dili magdugay sa atong kinabuhi. Apan ang Dios nga unta magpabilin sa atong kinabuhi hangtod sa hangtod, wala na to pilia. Mao na siya ang bugtong kabilin nga dili gid mahanaw. Ang yutanon nga kabilin mahurot, apan ang Dios mao'y usa ka bahin nga walay kinutuban. Ang kinatasan kusog alang sa atong mga kapakyasan ug ang mga realidad ug kamatuoran sa atong kinabuhi, mao nga ang atong pisikal nga kusog ug emotional nga paglahutay sa katapusan mapakyas, apan ang kusog sa Ginoo walay kinutuban nga iyang gihatag diri kanato. Ang tanan mahanaw. Ang bersikulo 25-26 nagpahinumdum kanato mga igsoon nga kanunay nga walay lain
nga atong bahin sa langit kundili ang Dios. O walay lain nato nga gitinguha dinhi ibabaw sa yuta kundili ang Dios. O walay lain nato nga gitinguha sa katapusan nga naghatag kanato og kusog kalig-on sa atong kasing-kasing, walay lain kundili ang Dios. Og siya ang atong bahin hangtod sa kahangturan. Mao nay saad sa Ginoo mga igsuon nga siya mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang mahinungdanon mao nga ang pulong pasalig. Ang pulong nga gingon sa Dios nga pasalig, ang iyang importante kay nga pasalig mao ang iyang pagsangkap sa atong kakulang, no? O pinaagi nining maong pagtulunan mga igsoon atong makita nga gikinahanglan nga ang atong pagtugyan sa atong tawhanon nga kahuyang. Atong itugyan tungod kay kita mga igsoon limitado lang. Ug atong basahon pag-usab ang bersikulo 25 ug 26. Unya akong gihangyo nga aton hindunganon og basa mga igsoon. Bersikulo Salmo 73, bersikulo 25 ug 26. Atong kusgon og basa. Kinsa may ako nga nasa langit gawas kanimo. Ug walay bisan unsa dinhi ibabaw sa yuta nga akong gitunguha gawas kanimo. Ang akong unod, ang akong kasing-kasing maluya. Apan ang Dios mao ang kalig-on sa akong kasing-kasing ug ang akong bahin hangtod sa kahangturan. Amen, di ba? Pagkaninduta. Hinumdumi lang ang tulo na to kapag tulunan mga igsoon. Una, ang pag-angkon sa atong kakulangan ngadto sa Dios kay siya mao ang musangkap ini. Ato sa Ebanghelyo nga ang nagunit luyo sa atong kakulang mao ang Dios. Siyang bugtong paglaom luyo ni ining tanan. Ug ang ikatulo, ang nagsangkap sa atong kakulangan walay lain ang Dios. Amen. Magampo ta mga igsoon. Atoy dako to mga ulo, magampo ta. Pasalamat ta sa Ginoo. Langitong Amahan, salamat Ginoo Lord, Ginoong Hesus, salamat sa inyo imong mensahe nga imong gipadangat pinaagi sa imong alagad. Lord, salamat Ginoo Lord God sa kamatuoran imong gihatag kanamo nining kapunon nga ang tanang butang mahanaw apan ikaw lamang among kabahin ug ikaw ang among portion sa among kinabuhi nga walay pagkatapos. Salamat Ginoo sa dako nga paglaom o pagtuo nga imong gibuhi sa among kasing-kasing ug imong gihatag kanamo nga kami madasig sa paglakat diha kanimo, nga kami madasig Ginoo Lord God sa pagtan-aw diha kanimo ug dili kami mututok sa mga butang nga kalibutanon nga mahanaw apan mututok kami diha kanimo tungod kay ikaw ang author and perfecter of our faith ug ikaw ang Ginoo ang Dios nga walay katapusan ug ikaw ang among bahin sa among kinabuhi. Salamat Lord sa mensahe nining kapunon, ikaw among daygon ug gimayaon sa ngalan ni Ginoong Hesus kini ang pagampo. Amen ug amen.